Sudaan, akong kanon. Nadukot-dukot magkalungag akong kanon, akong kape, di mawala. And then, naatay pa ketchup kay Tuwartang Bulinaw, malagi ato sudaan. So again, mamahaw na sa da. Oy, dali dira. Wala tagamay ng ketchup. Dagat tagamay. Nasubrahan ba sa harina ni akong muling naugod oy? Dapat gamay ng harina na yan eh. Okay lah. Sampai lah. Tapos sampai niyo, kamay lang harina. Ang dagdag ng harina. Dapat na 2 cups lang. Wala na kanon kay auto na kayo. May tubig dito sa Banong Pitsil pagwa. Ang dami ko. Kasi tamol be. Kasi tamol. Tayo. Kami unta ni sobraan magarina. Sobraan ako pakarina ba? Dali, tiyo na kayo. Palong ako alam. Kuan.
Balik, ito na kayo. Naugwan ko tapos sinira. Ako yung magpugaw, kung kamata. Naula kang mata kayo na? Ha? Naula kang mata? Mala. Ayan nga. Bayan mo, mag-abot sa kumang. Matagal ko. Yung mga hotel, maganda, abot sa kunang. Karoon ba? Ano yung tugsail? Taas sa hotel mo. Teka nga. Mau ta. Dali akan na kay udto na. Nakarasitin hapit. Oh. Yan. Tiga ka eh. Di kay kuan kanang kang kayo. Dali lang makubutan mo niya. Dili kamay dali oras dali ko kanan mo kaon. O kana mo kaon ni kang kay. Dai da kana karon sing tayo. Escort ko. Inday dra gam. Ala tung babaeng dako ni agi na kato taas. Kung nagabaktas gay na ra. Hinubos pa mata. Alam mo kayo. Nung kayo makayakan mata, ang tanin tayo ng Makatulog ko balik. Huwag ka na mukha, huwag kamot na. Di mo dadala nagpulpin na kaya bago nagtungod. Abog kayo, diri mo. Ano ko naman ako sa inyo tabi, agad ako kung ganun kayo ko yan. Dahil di ako kadabat lang ulit. Mula bito gabi, sa'yo kang tulog. Huwag ka nang hugas ganik tato. Ako na nang hugas ron. Ang gapo yun kayo, wala din ako lang ko ng kostang gate. Kailangan tagluto kayo. Nang hugas tag plato. Ako natulog naman ang amo. Sayang piyong-piyong na. Walang hugas. Yung ko pang hugas. Wala natulog na di ay. Di ba yung ulo, di ba? Nag-update pa po bak di ba ah? Nga, pagkita ng pisto. Pahing. Pahing ang kuntiin. Pagkita ka, mas pa ka. So, ba't ka ba? Update pa bak na wapat pa bak mo. Nawala pag internet gabi, no? Ano ka ba't ka na ba? Wala, giatay ang internet na. Naay nagpansikas gabi yung tao. Mga duwa ta na to kabuok. Yan nawala ang net gabi eh. Naaman siya, wala man nawala iyang kuanan pero wala siya internet ba? Ano nang wifi? Yung anak mo usal dito sa Ganino. wifi dito sa bird na sa Ako salida mga 8 man to kapin wala pa 9. Wala mga ko salida, wala nawala ang internet ko. Jud na ulihan yan ayo pansikas kay mga 10. Ano mo ka to na pansikas wala gyud. May kang buntag balik na. Wala na pinagpansikas. wala gaya la cancel kung tulura na Okay, gana mo kaunon guys. Kabalo mo.
may susantol ka po. Tiraw na kong isa. Dali dia ah. Banatin na, kay para manutras pa ka. Manuglay pa, uwa pa ka suglay. Malit ka ron. Hindi tayo ni Kalo. Ay, hot na ng kanon, kay gamay na kayo mo baon kanon. Pila na, duwa ka kutsara na guro tutulo. Manang, dali ah, bahungit pa ka. Hindi tayo ni Kalo. Dili, kay gamay na akong yukad. Hot na Wala na. pagkaya kay to. Puno, gamay ra na, kay ingi mong baon, gamay ra kaayo. Gapon, dagan kay bilin mo kanon, nga naman to, apik sudan, dagan kay bilin, nga naman to. Kanan. Sige, wag ka od. Dali na. Ay, balunan. O, ba natin nagurot, kay mo kanon, gibutang nako, gamay ra kaayo, kay di na sad mahurot, sayang ra. Munang pamahaw, dag yun akong ginaukat, kay pagkaugto, gamay ra ka kay kaon. Ako kaya kaya pag-ayo. Ha? Tama na nakadaghan akong butang. Igamit kayo. Uy. Nga nga po na kumagtila ka daro kay Landong. Di taaro eh. Man og kwan, inom tayo tubig dayon from nalitod. Iniguman og kwan niya, iniguman og uli dayon na kay napoy na ko niya. Nya ini gamot mo kay Landong naman niyang hapon. Pagkita ano po, nila kadalo kala 5 man manira. Kapon tayo sa'yo ka namin kapon. Sabat pro pa. Gapon ba itong live? Kaya nagtugapon ito nagkaon ta. Kay, nakapirait nga. Wala yung music no? Ako nang gidilit. Ang buang. Kapirait. Ang aron ba ito? Sawa pa na monetize sa copyright na. Nari na. Ulo tatong kape sa pobre. Tari kaon na kay aron mo bras. Nagbahang bahay sa kasbit. Manamig kaon guys kay wa man ko giganay kaon akong bata ra kung gipakaon. Dali. Nagbahang bahay sa kasbit. Asa din ang blay? Kasi, ninawag sa ko ba itong babae? Taga asa din na sila. Manila. Dito sa dami yo. Hindi transfer ganun sa no ang kanto. Ay katong kauban mo sa una di katong picture ta. Abot ito Manila dai. Nagbaha ilang balay oy. Tagatuhod. Kita ni mo. Nagsan sa fifth floor. Ya paunon to ilang yung palit. Arto. Bye na guys. Kaya malamig kaon. Paki-like and share na lang. Bye bye. Sayo next time.